Munang quaker oats sa ka ng mga humuk-humuk na pagkaon ba? Nandun sa may pagkaon. Diyan mas Terry Bears yung ila-ilaha sa ate. Nag-loading mas kanila. Panagidanggan. Sakit idangdanggan ko. So karon guys, kauban ako si Ate Flor at Flor naman sasub naman taon pud ko. Nang sa naman taon ni. Si Ate Ter at si pila mo edad di mo te? Gatay ano? Uy, tayo na Ate Judy ay sakto. Mura mag 21 Pwede pa. pa manaw. Amanang dai. Mura mag 21 pa guys kay kwato kas personal po guys. May edad ko no 30. Gatay ano? Pero why buot? Di na dyan ay buat puro kay kwapa man. So ako si 22 muraning ko nang kurang April 9. Oh. Unta maka bisin maka video pa mo giti ba? Murag ratings pud ba? Charot. Unja man si Terry Bears lagi na po siya vlog yang YouTube channel. So ato i-subscribe si Jack kay lami po ni sila guys mga buutan pud. Kay naiuban guys nga vlogger nga dili kay iabi-abi kay naiuban nga okay sa mga tawhan na. Kaba mo guys pag abot diri ga buang-buang sila pananaw guys kay gisa ko na nag-quote lagi ko no. Kay mura mag Unja pala bisa sa kana. Artista rin ko no. Unja kani sa Terry Bears guys is kung na siya nakasakit no. Na siya sakit. Usa sakit di. na ko epilepsy. Epilepsy murag kaan pud guys na ko classmate nga nga sakit kay nakainomdom ko adto ni Jaluoy pud nga ni guys. Uy ran I hope guys atong tabangan sa Terry Bears murag dahil abot ko mo hilak nga ni ra jud pud. Una lang pud ko gusto mo kumutabang na Terry Bears sa ijahang sakit karon kay dili pud lalim guys nga napoy sakit tino. Di pud lalim kay especially pud sa ang papa ron sa papa ni Flora may di lang pud kuan ang papa pud doris na po siya sakit nga dili siya makatulon og luto. Ang papa ron, ang iyahang maintenance niya pagkaon ron is quaker oats. Kay og dawi siya mo kaon mo jud ti kay iyang iluwa mo ng quaker oats sa ka ng mga humuk-humuk na pagkaon ba? Nandun sa may pagkaon. Diyan mas Terry Bears yung ila-ilaha sa ate. Nag-loading man. Ato. Nag-loading mas kanila. Panagidanggan. Sakit idangdanggan ko no. Istorya para habang alainon. Kumusta mag-imong kuan ron te, imong channel YouTube? Ang YouTube channel. Murag ko Ay pala biig og istorya kung si sakit nga mununggan ka, si matangtang mununggan. Kaya Ginoo kay nang po ning subscribe po no sa nang po mananaw po. Pressure. Salamat po sa mga tao nga nananaw. Nagasahay magkamali-mali. Nda Di mo kayo masami-sami po te. Di mo ka dyan. magkabalinsuhan nag-istorya ba? Nda nagabantanaw. Salamat ka dun Ninzo. Nda kani sila si Erneo Inampas Inampas Junior Official. Ikaw ang pa ninyo guys. At pa silang tabangan. Nabangay talinjo guys. Uy, Kay kita pareharaman laging tang taga-Buhol. Og Renato Renato Og si kuan po Renato Adventurer. Magtira ba kayo ta kay pareharaman ta mga Bisaya lagi. Mga vlogger. Og sa patog ba mga vlogger magtira ba kayo lagot ta tanan. Murag igsuon mo ti Flarmate dili. Igsuon mo no. Bunso ka. Amat manat na pay bunso. Si Rami may bunso. Unja ikaw. Ay, Ay. Kinamo abi ko guys. Og Kuan. bunso sa Terry Bears. Man di ay. bunso Napilaki, lang buot di naman kay usa. lagi abnormalon. Di ba sige. That is kuan. Kuan po na nay God's gift ni mo ti. Karang nay. Kuan. Di na- Kuha may mitara 15 sa ako may ika-13. Daghan drive pud mo. Ginoo ko. Palihari ta ani di ay dusi pud mi. Unsa na wadaan mi usa ka sakit og kidney. Kidney stone. Pero ito si Mohan. Ako ang edad sa ang amahan is 67 na karon. 67 na. So mama wala ko mama ron guys kay nasakit og high blood kay nagdakdak sa CR nya man to ni sakag na agbaba nagbuwa-buwa so wala dali sa ospital nga namatay sa Manila. Namatay siya. So mga guys sa Terry Bears atong guest karon so special para na ho guys special si Terry Bears si Flora May dila kay sa Flora May ra sa iyang pamilya pod special karong adlaw kay mo ni ako sa mga ko asa pala sa mga guys Sila kung kabuk lang parid na siguro bambam sa sunahan. O na guys.
special na sila guys kay karong this coming April 9, 2021 is my birthday. Mo na ang pangandoy guys. Advance happy birthday. Salamat. Dati ani mo. 23 na. Agang now magtatay uno na. Kabata pa rin Is my smile. Kada ko ng smile at titiri burst is makawa ko nang ka tigwa. Smile ko bisig nagkamalisod smile gihapon sa man. So man na special special sila na dari karon kay man ang na wish ang birthday ba nga maunta makita ko natin Flora mi Bugulana. So natupad na jud in 2 years. 2 years ko naghandom nga makitas. Duga sa kaadto. Ano ka bukan yan hinga ra bakas ubay. Kay di naman tanda ni. Handa pa jud ko ani kay basin na COVID biya pud to. So tama ka na. Biyahe. Para akong sa tag pambakon paulion na. Mga gito guys, salamat kaayo kay natupad jag agwi sa Ginoo. Daghang mo salamat sa Ginoo kay protektahan pud mi daari ganina bisig nahapit na may dakdak ganina. So buhi gihapon. Grabe, strong gihapon ni kay laging mga kakita tag vlogger nga pinagahi-gahi. Manang salamat kaayo na Terry Burst if larme sa iyang pamilya kay blessings po sila karong adlaw. So daghang salamat guys og atong suportaan po si Terry Burst ug atong tabangan po siya guys sa ijahang kuan atong tamag ampo sa iyang sakit na unta mawa po ni guys ba kay nothing is impossible man sa Ginoo. Atong tabangan si Terry Burst. Salamat. Atong tabangan si Jao. Daghang salamat guys. Ako dai si Ernie Nampas Junior Official. Si Reverse. Adto kalimti og pag-subscribe na lang pud unta o pag-like kay di na to ikadihik kung magtinabangay lamang punta rinjo. Diba? So daghang salamat. Bye-bye. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah.